gikan karon ang low pressure area nga ania sa sulod sa Philippine Area of Responsibility katapusang nabantayan ng LPA mga 610 kilometers sa sidlakang bahin sa Itbayat, Batanes ug matud sa PAGASA magpabiling ubos ang kahigayunan nga mamihimo kining usa ka bagyo apan ang trough sa LPA ug ang gipakusog nga habagat mao'y mopauwan sa pipila ka mga dapit sa nasud. Subay sa data sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang pipila ka mga bahin sa Cebu, Bohol, Leyte ug Samar provinces. May mga pag-uwan-uwan usab sa ubang dapit sa nasud, lakip na sa Northern ug Central Luzon. Lakip na usab ang halapad nga bahin sa Mindanao.